binati o minahal kong matalom nun. Welcome to Ikot TV News, ang channel sa Kalambuan, dere sa lungsod sa Bacan. Okay, today is Friday, Friday kung na ay kwarta o way kwarta, way day. Okay, today is August 9, 2024 niya. Sa mga negosyante di ay nga ganahan magnegosyo dire sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og negosyo or mo put up og negosyo dire sa lungsod sa Matalom, guys. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante nga naman kung sa may atong i-justify nga nganong kinahanglan. Sa tinuod, guys, ang amo adong merkado huwag og mga produkto kung diin dili kumpleto ang panginahanglan, di siya maka-supply sa panginahanglan sa katawhan kay mato sa ubang lugar kung diin mangumpra kung mas less ang presyo. Kaya nga rin, guys, magkadaghan ang produkto, magkabarato ang presyo. Alam mo itong merkado, guys, huwag mo siya supermarket na po mga mall, kung ano yung po nag-aawag atong sulayan sa pag-negosyo dahil sa lungsod sa mga. Kaya nga itong advokasya, guys, ang pagpadaghan sa mga investor dahil sa lungsod sa mga. Nanginahanglan ko yung tawag aron ma-realize o matinuod din ato ang damo diri sa lungsod sa mga. Okay, mahimo, guys, kung pera ko pero hindi kong tabangan sa akong advokasya, ma-realize na yun ako ang pagpataghan sa mga investor diri sa lungsod sa mga. Ato kayong suportahan ang administrasyon headed by sa Tambutan o magbigyan mo Eric Chris Pahulo sa Timog Team Pahulo aron magpadayon ang mga programa himo para sa katawan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, guys, karon di ay totong tindahan ang Matalom Boardwalk aron mas mubibo siya atong ibalik ang kasagya sa Matalom. Nanginhanglan ko silang tabang, guys, aron ang dunay mosoroy ngadto aron na po jay mapalit-palit atong try atong the best mga tabang sa lungsod sa Iko Pipi tinuray ng serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa